Gidili man yun kining daan maong dili angayang inormalize ang pag-counter flows kadalanan. Matod sa traffic agency sa Mandawi City. Sunod-sunod ng operasyon gihimo nila kabahin ini. Anang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa GMA Regional TV sa Highway Mandawi City kundi nakuhaan sab sa video kadtong sakyanan nga mibabag sa mga motor nga mag-counterflow. Sulod lang sa pipila ka minutos namo nga pagpondo sa lugar, may pipila na gyud ka mga motor mubalhin sa Picas Lane ug nag-counterflow. Tungod kay naungot sa gisundan nga sakyanan, maong may uban nga mga rider nga mubalhin sa Picas Lane aron makalahos-lahos sa pagpadagan. Ang taga-Traffic Enforcement Agency of Mandawi mipasabot bisan unsaon gidili man gyud ang pag-counterflow kay delikado kaayo kini, maong di kuno angayan nga in-normalize o itugot. Sub-sub karon ang ilang mga operasyon nga gihimo aron pagpanakop sa mga mihimo niini sa kadalanan. Let's not normalize kanang counterflowing kay in the very first place dili gina siya normal. Kuha na siya kung sa mua pa it's an offensive nga traffic violation. Tinuyo gina siya. Bana-bana sa team, sulod lang sa pipila ka adlaw nga operasyon sugod ni atong Biyernes, moabot na sa 50 ka mga drivers ang ilang nadakpan nga nag-counterflow. Sa Mandawi City, kung madakpan sa traffic office, 1,000 pesos ang multa ning maong violation. Sub-sub na ni ato ang operation sa counterflowing. Dili random lang sa dili sa on the same spot per me. Among nabantayan ni kunod-kunod na sa noon pero naa gihapon. Kaya nagmatngon naman ang mga tao. Yeah, especially knowing sa diri sa Mandawi is stricto gid ato ang pag-implementar. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.